matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pizza 6 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, suspects pagpangawat og helmet dakpan, nakuhaan pa og shabu. Pagbaligya og firecrackers sa Iligan, gitugutan sa Pasko og bag-ong tuig. Di Esplanade bukas na pagbalik alang sa mga hayop. Sa kauluhan, OCD, miduyog sa kasub-anan sa pamilya sa mga sundalong namatay sa helikopter nga nahagsa sa Agusan del Sur. DICT gipirmahan ang implementing rules and regulations sa Konektadong Pinoy Act. Gidaghanong ihap sa mga apektado sa Bagyong Tino, halos 1.2 milyon ka mga tao. Sa gawa sa nasod, 17 ka overseas sa Filipino workers nga nabiktima sa human trafficking scheme sa Malaysia, gipapauli sa gobyerno. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanong misyonaryo sa India giatake sa mga Hindu nationalist. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasapon si alias Ralph sa pagpangawat og helmet human gisubay sa biktima og mga otoridad ang kuha sa CCTV. Diin nahitabo ang insidente niadtong Nobyembre 4 sa gabi sa Purok 9, Barangay Tomas Cavili, sakop ning Dakbayan Siligan. Sa pag-imbestigar ngadto kang Ralph, nakit-an ang usa ka pakete nga gituhang Cebu sa iyang kamot. Tungod nini, naapil ang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Giangko niya nga nakumpiska nga Cebu, ingon man ang pagkuha sa helmet. Sumala pa niya ang helmet, gibaligya niya og 1,000 ka pisos. Sumala pa usab ni Ralph nga ikaupat na niya kini nga higayon nga siya na bilanggo. Ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 4. Giaprobahan sa Konseho sa Iligan ang usa ka resolusyong nag-amendar sa City Ordinance number 16-6523 nga nagdili sa paghimo, pagbaligya, pagapod-apod, pagpanang-iya o paggamit og firecrackers o pyrotechnic devices sa syudad. Ang resolusyon nga gipangamahanan ni Konsehal Bernard Pacanya, Committee Chairperson sa Peace and Order, Security and Dangerous Drugs, naghatag og kahigayunan sa mga vendor nga makapamaligya og firecrackers atol sa holiday season gikan sa Disyembre 5 hangtod sa Enero 3, 2026. Ang maong desisyon nahimong posible human pag-endorso sa konseho sa sulat ni Mr. Rolando Gapor, Federation President sa First Iligan City United Vendors Association kon FICOVA, nga naghangyo nga amendahan ang naasoing ordinansa. Gikompirmar ni Agnes Clerigo Maingat, ang head sa Economic Enterprise and Development Office kon IDMO, nga bukas na pagbalik ang esplanade sa binuhing hayop. Mainumduman nga gibutangan
kaniadto og karatula nga no pets allowed ang esplanades tungod sa hugaw sa hayop nga mabilin. Sumala pa ni Clerigo maingat nga mihangyo ang mga hikers o joggers kalabot ini sa pag-abot usab sa official Facebook page ni Konsehal Derek Xiao. Gipahayag niya nga gitangtang na ang signage. Ang signage sa human sa gihimong konsultasyon sa publiko apan mipahinomdom usab nga mahimong responsable sa paghikot sa ilang mga pit o paghipo sa ilang hugaw o pagsiguro nga dili makaistorbo sa uban. Sa pagkakaroon gimintinar sa idmo ang kalimpyo sa esplanades. O karon sa balita sa kauluhan, niduyog sa kasubaanan ng Office of Civil Defense sa pamilya sa mga sundalong namatay sa pagkahagsa sa Super Hoy helicopter sa Butuan City, Agusan del Sur. May namdumang magpahigayon unta og rapid damage assessment and needs analysis ang naasoing team human sa pagkusukoso sa bagyong Tino apan wala damha nga may tabo ang trahedya. Sa opisyal nga mensaheng gipagawa sa OCD, giila sa ahensiya ang kaisog og dedikasyon sa mga namatay nga Philippine Air Force. Sumala pa sa ahensiya, nahimo nila nga pagsilbihan ang nasod tibuok kaisog samtang gipakita nini ang pagkahimong matinud-anon og dili alang lamang sa ilang kaugalingon. Naghalad usab og panalangin ang OCD alang sa nipahulay nga mga sundalo og sa pamilyang gibiyaan og alang sa kinatibuk ang Philippine Air Force nga nagmasulobon human sa nasong insidente. Sumala pa sa Armed Forces of the Philippines sa Eastern Mindanao Command nga ang nagagikan ang naswing team sa Davao Air Station o paingon sa Tactical Operations Group 10 nga nakabase sa Butuan City. Una nga nawala ang komunikasyon sa naswing aircraft hangtod sa makaplagan ang pagkahagsa nini sa Lorito, Agusan del Sur nga nagresulta sa pagkamatay sa 6 ka mga sundalo. Gipermahan na ni Department of Information and Communications Technology DICT ang pagpangulo ni Secretary Henry Aguda ang implementing rules and regulations sa Konektadong Pinoy Act, isa sa mga unang balaod nga ilhon nga priority measure sa Legislative Executive Development Advisory Council kon LEDAC o gabahin sa mga direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ilalom sa programang Bagong Pilipinas tumong sa Konektadong Pinoy Act nga mapakusgan ang koneksyon sa internet, paubsan ang kantidad sa serbisyo o palapdan ang access sa internet labaw na sa mga unserved, undeserved o geographically isolated and disadvantaged areas. Sumala pa kang Secretary Aguda ang naasoing balaod ang napirmahan na niadtong Agosto 24 ning tuiga ug nahimong epektibo niadtong Setyembre 14 ning tuiga gihapon. Pagkahuman nini gitahasan sa DICT ang ubang mga ahensyas kagamhanan nga mugnaon niini ang IRR sulod sa 90 ka mga adlaw. Gipahigayon sa ahensya ang serye sa konsultasyon o workshop sa mga lungsod sa NCR, Cebu o Davao o nakadawat og kapin 50 ka mga position papers gikan sa pribado o pampublikong sektor. Isa sa mga mahinungdanong probisyon sa bagong IRR mao ang pagbukas sa data transmission industry sa mas daghang kwalipikadong players. Nangahulugan kini nga bisan walay congressional franchise mamahimong makaserbisyo ang mga kompanya basta mopasar sa technical ug security standards sa kagamhanan. Gihatagan og katinawa ni Aguda nga ang bagong IRR mao ang magdala og bukas nga patas nga kompetisyon sa industriya sa telecommunication. Gilaumang magpabalik ang kumpiyansa sa mga mamumuhunan sa sektor sa telekomunikasyon sa pagpatuman sa Konektadong Pinoy Act. Mukabat na sa kinatibuk ang 1,185,460 ang ihap sa mga individual nga natumbok sa Department of Social Welfare and Development DSWD nga apektado sa pagkusukoso sa bagyong Tino. Kini ang equivalent sa 322,488 ka mga pamilya gikan sa 3,426 ka mga barangay. Gikan sa nasong ihap kapin sa 109,000 ka mga pamilya ang
ang kasamtangang nanimuyo sa 4,000 ka mga evacuation centers. Ang uban mas gipiling nanimuyo sa mga kaparintihan o mga kaila. Ang uban usab mipiling magpabilin sa una sa gawas sa evacuation center. Sumala pa sa DSWD Disaster Response Management, dakong porsyento sa mga apektadong pamilya ang nagagikan sa probinsya sa Visayas, samtang adunay apektado sa Luzon o sa Mindanao, sama sa mga residente sa Mimaropa, Calabarzon, Caraga, Zamboanga Peninsula ug Northern Mindanao. Sa kasamtangan, padayon paghapon nga gipailalom sa assessment o validation ang mga nagubang kabalayan apan adunay siyam nga natumbok nga totally damage, samtang 33 ang partially damage. Nakahatod daw sab ang ahensya og kapin sa 66 milyones pesos nga kantidad sa hinabang ngadto sa mga biktima. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nakapauli na nga hapsay ang 17 ka mga overseas sa Filipino workers nga nakalingkawas gikan sa human trafficking scheme sa nasod sa Malaysia. Ang naasoy mga OFW na taho nga nakasulod sa Malaysia pinagi sa backdoor route nga gikan sa Hulo. Ang naasoy mga OFW na biktima sa illegal recruiter nga naghatag kanila og trabaho sa usa ka palm oil plantation. Nataho nga sila gipang abusuhan sa ilang mga empleyado kon mga giabusuhan sa ilang mga employer. Ang naasoy mga OFW na tahong nag-backdoor paingon sa Malaysia sugod kaniadto pang 2022. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, 8 ka mga misyonaryo kon 8 ka mga miyembro sa kapulisan sa nasod sa India ang suspendido sa serbisyo tungod sa kapakyasan nilang protektahan ang mga Kristohanong misyonaryo batok sa mga Hindu nationalist. Nasapnan sa usa ka video nga gipasagdaan sa mga kapulisan ang mga nationalist nga kulatahon ang mga misyonaryo. Tungod niini apil usab ang napulo ka mga Hindu nationalist sa kaso nga gipasaka sa mga misyonaryo. Gikataho nga ang naasoy mga Kristohanon wala na pamatud ang guilty sa pagpangabig og kalag sa mga katawhan tungod kay tinguha lamang nila nga mobisita sa mga Kristohanon sa Jammu o sa Kashmir. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa Bagyong Tino anak ni may mutang sa gilayong 225 kilometros sa north of Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Nagdala kini og gikuskon nga hangin nga 155 kilometros matag oras. Ug adunay pagkuso-kuso nga 190 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 35 kilometros matag oras. Samtang ang makadisturbo sa dagan sa panahon ang northeast monsoon diha sa Northern Luzon. Samtang ang tropical cyclone outside par kaganihang kadlawon ana kini mahimutang sa 1735 kilometros sa Silakang Bahin sa Mindanao. Nagdala kini og gikuskon nga hangin sa 65 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 80 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 20 kilometros matag oras. Ang Zamboanga Peninsula, Aurora, Quezon, ubang bahin sa Palawan, Basilan, Tawi-Tawi, Batanes, Cagayan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan. Kini epekto sa extension sa Bagyong Tino o northeast monsoon, inguman shear line o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawan na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:33 ug mosahop unya sa alas 5:26 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan.
nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.